Okay, may munto na usab kanatong tanan mga higala. Adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pit sa 14 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2020, no? Tuig 2024. Oh, 24 na higala, no? 2024 taon niya. Kaganinang buntag, no? Last day na meron mga higala. Kaganinang buntag, adunay closing mass diri gihapon sa ACBCP Church. And then kaganinang buntag, unya kami mga on the way na no? Nagdaga na ang among mga sakyanan pauli na diri sa tagsa-tagsa namo ka mga assignments, no muna, no? So, salamat kayo ha sa inyong mga pag-ampo ug ani na kami karon mga gala. Ang uban siguro nahiabot na sa tagsa-tagsa ninyo ka parokya. Ako on the way na po ko, no? On the way namin ni Father Dami, kaya kami mang kuyuga. Si Father Dami, akong classmate na. Nahala, no? Nahala, ari kita mahigala sa Saint of the Day. So, ay naman kabalaka mahigala ha, ni Anami, na mauli namin, na humana ang amo ang Clergy Sports Festival kagahapon o karong adlaw, pizza 14, na nahinay-hinay namig dailos o pamauli. Okay, pizza 14, ang ato ang santo karon, bisag way nangutana mao si Saint Maximilian Mary Kolbe. Natawo siya ni antong tuig 1894 ug namatay na antong 1941, no? Dito sa Poland. He entered the Franciscan, doon na say doctorate in philosophy and theology, and he combated religious indifference by founding Militia of the Immaculata, no, under Virgin Mary protection. And he founded the same congregation in Nagasaki, Japan. In 1939, the Nazi panzers overran Poland, no? And then of course si Saint Maximilian Maria Kolbe usa-usab sa nahimong biktima o namatay gyud in taong kini siya in prison, no? Dit kay kuan man ni siya, na tao sa Polish man ni siya. So muna nga sa kini si Saint Maximilian Maria Kolbe nahimo gyud taong kini siya nga usab nga usa ka martyr. Nahala, no? So padayon ta mga higala karong adlaw pizza 15, pizza 14, last day na sa amo nga pagpahigayon sa among sports festival. Gani ang uban nga uli na naanaron sa tagsa nato ka mga kining assignments. Okay, no? Sa ako na ginaingon higala, nag-review ta ginagmay, no? Kay wa mo ko ka-research karon kay ni among Miss San Carlos na mapapoy panghumana mo sa amo ang mga gumbuhaton. Ala, no? Ari ang topic nato karon, temptation. Why did God allow us to be tempted? No? So, meaning of temptation, the desire to do something, especially something wrong or unwise. Uy, buta na temptation na higala, no? Temptation is the desire to do something, especially something wrong or unwise. Ang kagustuhan sa pagbuhat sa usa ka butang, especially something wrong or unwise, kini bitawng dili maayo. So unsa man ang resulta mga higala sa kining tentasyon? What are the results of temptation? Of course, if we yield to temptation, we have committed a sin. No, nakasala kita, no, according to 1 Timothy chapter 6 verse 9. Apan kadtong buot madato mahiagom sa tentasyon ug malitag sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga tinguha nga maoy makabanlod sa tao ngadto sa kadautan ug kalaglagan. Sado pa, kung madala kita manghigala sa tentasyon, no, the temptation nga antong nahimo mao'y magdala ka nato sa kalaglagan, no? And number 2, it would result to spiritual weakness. Kung magpadala gani kita sa mga tentasyon, according to Matthew chapter 20 verse 21, pagtukaw kamo ug pagampo aron dili kamo madaog sa panulay, andama ang espiritu, anda sa naandam ang espiritu, apan luya ang lawas. Ana, no? So muna, no, nga kita isip mga katawhan sa Dios, magmalig-on gyud kita batok sa mga tentasyon.
Okay. Labi no, dili na lang dili na lang una kita kuto mga higala ha, kay medyo busy-busy ta gamay kay na kanang mo pag-abot namo, mo pag-abot nako diri sa Ayungon, no? So na, no, pahuway-huway ta gamay mga higala ha, kay medyo kapoy-kapoy pa. Hala no, padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ini kabudtuon.